Okay guys. Yan ana nagapinangga si tutong tugsok na mo guys. Ang kameraman mo nag inana nagapinangga si tutong tugsok na mo guys. Oh. Pinangga kini siya ay. Pinangga ay kumutong na ako. Kinuana siya sa mong kameraman ayo. May kumutong na ako ganini. Ya, ako sa pod na. Sige po sa kamera. Tolets. Domingo mo guys, mag-shooting mi guys. Mag-shooting mi. Ako mga paa sa babaw. Tara. Tara, apel na mo. Mga tao to babaw guys, lala puyo babaw. Hindi na tingnan nyo pagka wakat-kat pre. Sabi sa ko dyan mo straight nyo pre ba. Lubiha, maya mo tumaya pare. Ayan o, may tumaya. Siguro yung straight. Muna gwapo nga. Way katuan katry. Ang katry tuog na. Okay kayo. Ano na sila ron. Okay guys, mag-shooting mo kumiro ang larong Domingo nya. Aliog na niya pag-support sa among channel. Ang mapaka-subscribe na sa among channel nga Janwa Mix TV. Mao na siya ang among channel nya. Sa mo ang tulo naa sa tagsa-tagsa ka mga channel. Ang Alimukoy Tres Buakak, ako ana. Ang Jinglets TV, mao na siya ang kang Tulets. Nya kami kang Totong Tugsok karong mga sunod buwan dingali ha. Okay guys, padayon lang po pag-subscribe ha. Kay kami musunod lami sa among gimbuhaton nga kamong tanan among lingaon. Salamat ug maayong buntag. A few moments later. Rolling! Action! Yan. Pwede, mga 5 seconds. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, ya. 5 seconds. Grabe, abtik ka kawatan dyan kayo pagay. Abtik 5 seconds gawa sa'yo. Okay, rolling! Rolling ha! Rolling! Action! Hoy! Kamay, white tingog. Kamay ra ba, kamay. Balik. Iyon, mait, bigas. Namahit na tayo. Labang ko na ba? Ganda. Patukas payag. Bagulos. Dagan yung dikit, ikan dikit. Dagan.
ikaw pre. Di kau dia kau nak. Di rolling. Ano pa lito ka pa dagat. Di. Okay. Di. Rolling action. Meanwhile, Okay guys, yan may karon no. Nangita mid laing area ba kay kanaan ko nya kalapukan lagi. Tungod sige mag-uwan diri gud bago pa man na bagyuhan ni atong panahon. Ato na. Nangita mid laing angle guys kay kanaan nga may uban gud nga madomingo. Magsigig pa music saba kay ba. So okay lang. Ila man sa nang kalingawan nya kami naghimo mo mig kalingawan para ninyo. So kami lang mo mangitag lain nga angle. Okay. Dapat pre. Okay mga guys, ang iyang gipangita ang angle mga guys, wa pa makitilingin pa lang. Kuha na siya mga ang gipangita na mo, angle bar yun, yung tinuod. Ano? Lapok ko eh. Nasihat na sa lapok. Lapok kayo mga gianan guys. Tubigon kayo. Sugod ba yun? Katang bigot. Saan naman lang tani? Hey! Hey! Kadang gagawin to niko. Gagawin to niko. Ha? Ato pre. Taglay na. Ato tatong mangga ba? Taglay. Ato dito lagi. May saba gid dito gyud. Harap ito. Di kalabunan di. Di lagi kalibunan kayo. Bukut-bukutan. Harap ito. Dito babawa na di ana. Mana dah tahu? Wala lagi. Hawan kayo. Ako nandun. Ninda kong isda kay makuan man. Magkakuan ko. Kita mo may area nindot sa tingan. Oh guys, wag po magsilbi ang area nga mo kanan. Lapukon jud kayo nya. Saba kay ba na mga sounds. Ngita mig lain angle guys. Guys, ilom kayo. Makapiright mi ani kung among pogson makapirighted ta. So ngita jud ta kanang limpyo ang atong video para malingaw gimong tanan. Saba kayo. Among kameraman no. Hindi mo sugot nga na mga sitwasyon na kay siya may mag-ugtas inig edit. Ang among editor among ginapahitag pagi nga di maglisod kay aron maka-upload mi dayon. Sige, pagkat lagi. Wala kay pre, ticket to. Kaya Ano tapi kami dan lapis. sa lubisan. Awalang lisod kadiha imo magisod mayo. Putot pagikay ka, samot. Ngita mig laing area guys kay di madadre. Saba man. Live. Okay guys, sakay na ko sa kuang kumpare. Okay, padayon mi guys, mangita mig area ha. Yan lang sa mo, sundin lang sa mi ninyo. Kita kaana lang dito sa tingnan ni Guba tadi, kami ba? Ano pa rin? Dili. Oh, buta sila. Oh, yan na. Sarap. Di, sunod dari. Sunod dari ba? Mangita miglae among paboto namong si Tugsok ug si Kuan pare Janwa. Kay wa mo sila patultol sa area nga akong nahibawan kay ako may nanindag isda. Ako nahibaw sa mga area nga sa tinganan nga way makabalda. a few moments later. Ayun eh. Udah lagi. Lagi.
Layo guys. Huli na, naluyo. Ano guys? Layo guys. Ano po sulo? Ano guys? Sulo na sina. Layo guys. Wagi mo music. Oh. Di doon na, nan. Ito na. Ang kasunod, di kita lagi ito. Wagi mo music. Daan pa rin dito. Oh. Sina, oh. Ano yung lapos guys? Dia dia. Ano yung lapos? Ano sabi? Oh. Kana. Ano tidak? Oh. Kita yung Ini mo. Oh, dia na. Okay guys, diyan nimi kay murag way balda gid diri mingaw ba. Wa ya mo makasturbo. So kini mo mo ang area ron nga bag-o nga among sutinganan. Amo ni mo yuta pre napalit Oh, mo ni akong bag-ong area nga napalit. Kay si Tulits nanam siya bag-ong mansyon, ang ako yuta. Yuta agko ko. Ni asin na sinog liog. Ano na man ang editor.